Mayong adlaw mga kapaglaom, kini si kapaglaom Jeff na nagbunga ni ining series of message ng theme giuluhan og paglaom sa walay paglaom nga kalibutan. So bueno nagsugod ta ni adtong adlaw nga Martes, and then ikaduha, ikatulo, ikaupat karon nga tulman nga itong pagkatunan. So, bino ako mong pasalamatan sa inyo ang walay undang nga pagtutok ni anyong ato ang series of message mga buluan ng pulong gikan sa balaan nga kasulatan. So, bino dito magdugay kung mong giapag ang pag-ampo ta mga paglaom ang puta dalay gulis ng buwan. Diyos sa mga langit nun nini mga oras sa ginadapit sa ka akon nagron ni ikaw magauban ka namo magatuon mo kumalando sa mga dungog may balik da kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bueno magsugod ta. So ang ato ang ikaupat karon nga pagatun-an nining atong theme paglaom sa walay paglaom ng kalibutan. So guys, gut magtaka itong mga naging adlaw og ikatulon itong giisgutan adtong mga simbolo, no? So karon magisgot ta og kining gitawag og simbolo sa adlaw. So unsa man ning adlaw, no? Kaning day or ang adlaw mismo gyud, no? So adunay mga pagtuon ato pagatuon karon historical o biblical kaning simbolo sa adlaw mga kapaglaom. So magtuon ta kung namoy ballpen diha, i-take note ninyo kung unsa man ning mabutanga. So let's start. May pangutana diri nganong nga daghan ang nagsimba sa Domingo. So nganong daghan ang nagsimba sa Domingo? Kasaysayan nagapahayag nga nagasimba sa adlaw alang kanila ang silaw sa adlaw mo ay nagahatag og kinabuhi. Busa ang makusganon nga pagsiga sa adlaw mo ay sentro sa pagsimba sa mga katawhan. Ang pagsimba sa adlaw nagkasugod sa una, mga kapaglaom is take note, Babylonia, Ehipto, Assyria, Persia ug Kanaan. So naa siya mga different sinugdanan niini. So una is kaning Babylonia. So Babylonia na sila god dito nga gitawag Shamash, no? So i-search niyo sa internet or sa Google kung kinsa man si Shamash. Sa Ehipto si Ra, adlaw na sila, no? Assyria si Ban, Persia si Mitra, o sa Kanaan si Moloch. So mao na sila simbolo nga ginasimba nila na kaniadto pa. So mao ni ginisimbolohan sa adlaw nga Domingo kaniadto. Og unsa may application ni ana. So ikaduha pa nay istorya diri sa screen sa panahon sa pagano nga Roma ang pagsimba sa adlaw ilang ginabuhat sa unang adlaw sa semana. Samtang ang mga Hebrehanon nagngalan sa adlaw pinaagi sa pag-ihap niini. Ang pagano nga Roma nagngalan sa mga adlaw sa semana pinasikat sa ilang mga Diyos-Diyos. So separate, no? Kaniadto pa ang mga taga-Hebrew, ang mga Israelites is ginganlan nila ang day niya nang specific na week, no? Sa cycle nga nanay mga pangalan, no? Sa Hebrehanon. So pero sa panahon sa pagano nga Roma, so ilang ginganlan po ng mga adlaw, no? Ginanganlan nila na. So yung pa nila kung sa Saturday daw, sa Saturn or sa Sun or Sun God. So daghang mga ngalan, Monday, Moon. So daghang ginangalan, no? So lahi pagano nga Roma. And ang Dios dayag ba ang iyang pagsupak sa pagsimba sa adlaw, mga bituon o sa bisan unsa nga binuhat nga anaa sa kawanan sa langit. So nagasupak ba ang Dios ay ana? Okay ra ba kung magsimba ta ana? Unsa may giingon sa Dios, no? Ang Biblia nag-ingon umiadto og mialagad sa laing mga Diyos ug magsimba kanila giparapasan ni kung sa adlaw, kung sa bulan, kung sa bisan unsa sa panon sa langit nga wala ko isugo nag-ingon ang Dios og ipahibalo kanimo ug ikaw nakadungog niini unya gasusi ikaw nga masing kamuton og ania karon
kung kini matuod ug ang butang tinuod nga ang lumtanan ginabuhat diha sa Israel, unya pagkadad-on mo kanang lalaki kung kanang babayi nga nagabuhat niining dautan nga butang ngadto sa imong ngan ang lalaki kung ang babayi ug pagabun-on mo sila sa mga bato hangtod nga mga matay. So bugat kayo kaniadtong panahon na kapaglaom, no? Simba di na mga butanga nan pagapatyon gayod. So mo lagi istorya sa Biblia ang daang tugon gani gabi ka worst, no, gabi ka harsh kay ang Dios mismo mga isla dili sila gusto nga ilang mga katawhan kaniadto mahugawan na magsimbag bisag unsa na lang kay gusto nila nga simbahon gid ang magbubuhat sa langit ug sa yuta nga walay lain kun dili Ginoong Jehova. So ang pinaka known na issue kay ang base sa Dan Brown's novel ang salida na Da Vinci Code kung nakita mo salida nga Da Vinci Code. So kuyaw na no kanay mga pang-expose dira but anyway it's just a something conspiracy but ay mga sense adto nga atong makuha na nag-ingon dito even Christianity's weekly holiday was stolen from the pagans. So nagi weekly holiday with the Sabbath nag-ingon ganina originally Christianity honored the Jewish Sabbath Saturday but Constantine shifted it in the pagans veneration day of the sun. To this day the most churches often service on Sunday morning with no idea that they are according to the pagan sun God's weekly tribute. So just imagine ang Da Vinci Code gi-expose dito nga actually ang ginasimba gid sa mga Christian kaniadto is adlaw gid nga ipapahulay which is the Sabbath but giusobra na siya sa usa ka tawo nga ginganlan si Constantine. So na-expose na so nagay mga historical evidence na ma-documented gina siya and even ang mismo ang nag-usab is nag-ingon gid nga iyang usobon. So ay pakatulong nga pangutana diri. Sumala sa Biblia asa may gitawag nga adlaw sa Ginoo. Unsa may adlaw sa Ginoo? Exodus 20 pages nag-ingon apan ang adlaw nga kapitulo may usa ka adlaw nga gipahulay alang kang Jehova imong Dios. Ini adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki bisan ang imong anak nga babayi bisan ang imong sulugon nga lalaki bisan ang imong sulugon nga babayi bisan ang imong kahayupan bisan ang imong dumuluong nga ana sa sulod sa imong mga putahan. So clearly the Bible says no nga ang adlaw gid nga kapito ang papahulay no ang adlaw nga gibalaan sa Ginoo which is sa Sabbath which is sa Saturday. So yan siya kalimod no kaupat nga pangutana nagsulti ba ang Biblia nga adlaw Domingo mo ang adlaw nga pagsimba pa lang sa Kristiyano ingon ba ang Biblia ana Genesis 1:5 na ingon diri og kinahanglan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug anang gikinahanglan niya nga gabi ug dihay ka puno ug dihay ka buntagon usa ka adlaw. So wala gyud Ginoo sa kalima lagi unsa pa ang ubang teksto nga naghisgot sa adlaw nga Domingo. So ug sa paghilabay na sa adlaw nga ipapahulay sa nagbanag pa ang unang adlaw sa semana si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. So wala gid nga adlaw na wala gid siya gasimba gyud. So mismo si Maria Magdalena usa ka faithful ni siyang follower ni Jesus. So gasimba na siya o during Sabbath niya. Ato man yung pagka matay o pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. So niadto siya adlaw ng ano sa adlaw. So murag Domingo ni siya niadto sa lubnganan ni Jesus Christ kani si Maria Magdalena. Kaya ngano ang customary gid sa Jewish is gasimba gina sila og adlaw nga pahulay even ang mga Christian Jewish kaniadto. So makita na sa Matthew 28:10 o ingon diri sa Marcos 16 unang tud sa 2 ug sa paagi sa adlaw nga ipapahulay si Maria Magdalena o si Maria nga inahan ni Santiago o si Salome nagapamalit og mga pahumot aron ilang adtuon ug haplasan ang lawas ni Jesus ug sayo kaayo na unang adlaw sa semana. Nangadto sila sa lubnganan sa diha nga nakasubang na ang adlaw. So ay mga ebidensya no biblical evidence nga ang Sunday is murag nangadto lang gid mga tinun-an no or si Maria Magdalena.
So sa pagkabanhaw niya kadlawon sa naunang adlaw sa semana, siya nitungha pag una kang Maria Magdalena ang iyang gipagbulaan og pito ka mga yawa. So manay or sa Sunday apan sa pagkaadlaw ng nahiuna sa semana sayo sa kaadlawon sila nangadto sa lubnganan dinala ang mga pahumulo ilang giandam. So lakig na pag-istorya adlaw to nga Domingo mga kapaglaon. So ug sa naunang adlaw sa semana si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sayo sa kaadlawon samtang mangit-ngit pa ug iyang nakita nga ang bato nakuha na gikan sa lubnganan. Juan 21. Kung ang unang adlaw sa semana Domingo sa ato pa ay kapito mo'y Sabado. So klaro kayo. So imo nang i-mathematically or imo nang ikwentahon tinuod gyud nga ang kapito ka adlaw mo ang Sabado. So doon na ba teksto nga ang mga apostoles nagtigom aron pagsimba? Doon na ba? So tan-aw na to. Juan 20:19 nag-ingon ug sa pagkasawsamo na niadtong adlaw ang unang adlaw sa semana samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit din didto ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo. Si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala ug mingon kanila, "Kalinaw magauban kaninyo." So klaro no? Sigutan siya nga ang pangutana nga doon na ba teksto nga ang mga apostoles nagtigom aron pagsimba aduna gid kaayo. So I mean aduna but dili siya pagsimba, tigom lang. So doon na ba yung mga babasang si San Pablo nagwali sa simbahan sa adlaw Domingo kung sa naunang adlaw sa semana sapagkat nagatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nakisultihanay kanila ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi mga buhat 27. So mention dira no ang adlaw Domingo is purpose ana is pwede naman magtigom mag-isutisgot pero dili magsimba kay Sabado gid isimba gani ang context ani mga kapaglaom is nagkuha ni si Pablo nanay katuyuan si Pablo nining panahon na kay ang teksto nag-ingon no nagtingin kami aron sa pagpikas-pikas na napay si Pablo nga may tuyo sa paggikan sa pagkasunod nga adlaw nagsilahan kanila ug iyang gitaas ang iyang pakigpulong hangtod sa tungang gabi. So purpose is for meeting lang. It's not a day of worship. And sa Korinto doon na ba'y panahon nga nagtigom sila sa pagsimba. So 1 Korinto 16:1-2 kung mahitungod sa amot alang sa mga balaan sumala sa akong gitugon ngadto sa mga iglesia sa Galacia mausab kini ang inyong pagkabuhaton sa naunang adlaw sa matag semana ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin ug magatigom sumala sa iyang pag-uswag aron inikabot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pag-amutay. So ang purpose ani mga kapaglawan gatigom ni sila is na siya kana bang gitawag og pag-amutay og siguro kwarta kay ining panahon na ang mga Kristyanismo is booming pa. So pauswag pa ang Kristiyano na pagtulon-an niini kay sila may ang mga first followers ni Christ. So may mga tigom mga Kristabo nga natunong bid adlaw unang adlaw semana ang Domingo pero di na siya pagsimba, tigom na siya pag-amutay para iwalay maing in nag-ingon dire sa Libe tana giwagtang ba ni San Pablo ang adlaw pahulay sa Bagong Testamento. So busa nagapabilin pa di ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. So klaro mo ang nagapabilin busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios kay ang mga sulod ngadto sa kapahulayan sa Dios undang man usab sa iyang mga pagpamuhat maingon nga pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang magkamasupilon. Hebrehanon 4:9-11. So mention dira nga nagapabilin pa ang gani man nibasog ta nga makasimba ta ning adlaw according to the text. But so kung nagapabilin pa gid mga kapaglaon. So
napulong ang pangunta yun sa pagpabilin sa mga Kristohanon ang pagsimba gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. So yun sa man pagbalahin si Constantine dagit usa ni siya ka emperor sa Rome, masumala sa kasaysayan na mibalhin sa pagbalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo pinaagi sa pagpasar og balaod adto Marso 7, 321 Antonio Domini. So kana siya gausab, no? Actually ang mga Christian kaniadto is adlaw gid nga igpapahulay, adlaw gid nga Sabado sila gasimba. So gibalhin na nga ni Constantino the Great. O giingon dana, on the venerable day of the sun, let the magistrate and people residing in the city rest, and let all workshop be closed. So siya ra gyud mismo dili na siya kalagdaan sa Ginoo, no? Dili sa tao ra gyud nga mao si Constantino. So ade ang evidence, ade ang source, no, ade ang reference. So nag-ingon ang the Catholic Catechism of Catholic Doctrine says, which is the Sabbath day. So unsa daw kuno adlaw ang ipapahulay? Nag-ingon sila mismo na Saturday is a Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because, so the question, no, ang answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 337 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So diha ang evidence retrieved from German Peter, the Converse Catechism of Catholic Doctrine, 1957 edition, page 50. So klaro diha, no, nga mismo ang Catholic mismo nag-ingon na giusob gid ang pagsimba, no? Dili ang gausob ang Ginoo, ang Dios, kung dili ang tao, sila mismo ang gausob. Pero din while usbon, no, dili gid, no? Notice the statement by Roman Catholic leaders. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single authorized the certificate of Sunday. Scripture reinforces religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. So mismo ang mga Catholic nag-ingon, Catholic leaders nga basahon nimo ang Genesis paingon sa pinadayag, kung nabagay giusab bagid diha ang pagsimba, wala gid kay makita. Sila lang gid ang gausab. Sila lang gid ang gausab. Cardinal Gibbon, The Faith of Our Fathers. So wala gid kay mabasa. So I don't know kung ano nang ginana nila. Mao na dawaton ba sa Ginoo ang pagsimba kung magsunod ka sa gika bilin-bilin nga kalagdaan. So ang teksto nag-ingon sa Marcos 7:9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo ilang manggid kapadoktrina ang kalagdaan nga gihimo lamang lamang mga tao inyong gibiyaan ang subuan sa Dios ug mao inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao, ug siya miingon kanila maayo gayud ninyong magsalikway sa sugo sa Dios aron inyong mabantayan ang inyong biling-biling kalagdaan. So klaro kay, no, nga kawang lamang. So masubo ta, pero ang teksto nag-ingon, Biblia nag-ingon nga kawang ng gyud kaayo. So I hope nga malandagan ta ni ining kamatuoran, ano, para dili mahimong kawang ang atong pagsimba is musunod kita sa Dios, no, kung unsay iyang buot o iyang gusto na adlaw nga isisimba ang mga day. So unsa man ang nag-una nga rason nga bantayan man ang adlaw pagpahulay, so unsa man. So the Bible says, if you love me, keep my commandments, no? So 1:14-15 sa Bisaya, kung hinigugma kamo kanako inyong pagkatumanon ang akong mga sugo. Kung hinigugma ta sa Ginoo, dili igo nga hinigugma ta sa Ginoo, no? Dili tumanon pa nato ang kasuguan sa Ginoo. So that's the greatest commandment nga atong paglubuhaton. So nahuman mga kapaglaom mga atong topic. So I hope and I pray nga namoy na nakatuna ni adto tungod sa adlaw sa Dios. So that's the end of our topic, and the next topic is kahulugan sa pagkakristohanon. So nindot ni atong pagkatun-an. So I hope and I pray nga nakakaton ta ni atong bisag gamay lang kaayo nga pulong but bulawanon kaayo. So ako nang hinaot nga kamo at manaanda sa may panlawas, ang Dios makiguban kaninyo sa matag karon ug unya. So bueno, so i-close ni sa mag-ampo ta, dalay ko sinumbang ng Dios ang langitnon. Salamat sa imong kaayo kinabuhi imong gihatag.
Meron may wala ikaw, doon maya mo ibalik da kanimo. Salamat sa pag-uban, salamat sa mga landag sa mga matuburan Ginoo. Salamat sa adlaw sa kapahulayan nga kami makapahulay da kanimo. Og ako lang hinaot mi ka mga panalangin sa mga viewers og sa tagsa ng mga pamilya. Naghangyo mi kanunay nga may landagan sa mga pulong nga mga tinago diya sa Biblia. Ug dungog maya maibalik da kanimo uban sakbay sa mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, bino mga kapaglaom, salamat sa inyong pagpamati o pagtantaw ni ining ato ang series of message may tungod sa theme nga paglaom sa walay paglaom nga kalibutan. So, ugma itong paghisguton kaning kahalugan sa pagka-Kristohanon. Sa kunang hinaot, ang Dios makig-uban ka nato hangtod sa walay pagkatapusan. So, ko naghangyo ng kamo ang tama ay naa sa inyong may palawas sa ngalan ni ini nga programa ko babay na. God bless everyone.